Ma, ilabay sa ning basura dito. Naimuta imong mata, panghimuta. Kita diha. Ulaw kita imo nang gituan. Gigutom ka ma? Wala raman. Naikon kan asa ni. Usa ana kaadlaw kakita ko ang nagbabayi nga gadalag sako. Makaluluoy gid kaayo ang iyang porma. Ug sa akong nakita sa iyang dagway, gikapoy jud siya ug sa akong pagpangutanay, gigutom ba siya wala niya kapugngan ang paghikap sa iyang mga mata. Sa way duha-duha ako judayon siyang gipakaon ug sa iyang kagutom, iyang gikaon ang kanon. Mao ug makakita man ta og tawo nga sama ni ini, dili jud nato pasagdan nga sila dili kakaon. Amping sa imong paglakaw ti kung asa man kamo padayon.